So mayo nga pon guys. Yan ata dire sa ilang balay ni Jerlyn. Kaya ito turnover ang bahay nila guys no. Kaya nahumana. Humana guys. So mao ni ang balay. Ayan. Ilang balay ni Jerlyn. Apo Jerlyn nagpaso-aso siya. Ang limpyo sa deskilid no sa ilang balay. Inyo lang ang tamakan ng kilid ay glapok. Ba tamakil na si mong bana no. Cute ilang balay. Ka-cute ba ani balaya ay. Sana all. Okay, di ba? So nilang balay guys, na kusina, napoy bintana, jealousy gyapon bintana. Pero kasod mo lagi diring iro. Agbutangan isa, mo na ibutangan sugnod. Laom. Mayo. So ore. Long. Kana gyud. Yan, may sagbot. Wa pa na pultahan. Wa pa, may kahoy dito. O na kahoy? Temporary lang na siya. Basig. Kung Nagkuhan sa CR no. So mo na ilang balay guys no. Lang ati Jerlyn. So ato ni turnover ang gabi karong hapon guys. Lang at nilang kuha no. Limpyo na sila dire. So gold sila panlimpyo. No, pa silang palibot. Luksi, dito na dong. Ato dong. Ano mga ano ng pan? Ay, lamisa din. Kuha naglamisa day. Mga bago ko lamisa ninyo. Huwag magpaglamisa ninyo. Ay! Lamisa ba ba? Oh. Diya ibutangan ang lang ko lingkuranan. Karing mga noog ato lingkuranan. Sige, diya na. Sana, diya subos na dong. Wala, panghatag na day. Kanang mga pan, pangaw na lang ita. So pangaw na mo kung siya mga bata. Pangkuan mo. Pangatag ng mga pan, atay pan nga gidalang guys. Mora gini ato na kuan ron sa atong kuan. Nindot na Mayo na. So dong. Ka-video na ko. So ano ni guys, ato na ni karong adlaw, karong hapon ato i-turnover ni nga balay no, nilang Jerlyn. Kay para rin na po sila mahigda para andiha. Palihok kog paong nga sa house dai, palihok kog paong. Para dire na po ang igsoon ni Jerlyn kani nga balay, ari na po sila puyo no. So kare dire diri nga balay ato na ning i-turnover lang Jerlyn no para unyang gabi diri na sila mga duwa-duwa na sila diri Wapay siguro mamanghuran nang gikugos ni Jerlyn karong trabaho So nami gid ang pan la panghatag ng pan. Hatag. Ya naikokpot. Panghatag na sige inabagan ng mga bata. Pakaon na yung. Mga bata. So ngare dong, are. Papa din na. So mao ni diri ang sword guys, tanawa. Orange sword gari tanawa. Wa palay kurente, no. Wa palay kurente, pero naka-jealousy siya. Jealousy. Tapos ilang kusina guys, mao ni ilang kusina gamay. Ilang kusina no. Ngari. Nanay na bintana. Tapos na sila ilang babo. Ilang gamay kasanan. Ilang mga plato diri Tapos dire mo ilang abuhan no. Dire mga sugnod nila. So gamay nga kuan dire temporary lang niya pultahan nilang gihimo ni Victor kay wa may kahoy palagi wa ka kuan og kahoy no. So mo lang ngari. So okay na pwede na sila dire maghigda no. Unyang gabi Kay okay naman ni dire So mo ni. Ay mo to dong, dali dire dong. Imong bana o kana day ko na day mga noog day ginatag na ni ma'am no para sa inyo na. Ikaw lang bahala kanang tulom na ka plastic no. Nay kurtina daw kuno May kurtina uban pa ng mga kuan din So mo na si panghat ba mo. Dili. This nga kuan. Ano man digid? Kana sa palibot. Ngari. Pagbasa lang. Ato ngari toyo ka mo diya guys. Milong ray. So na diya no. Tawa. So umana. Gamay lang gud ni nga bay pero komportable na sila si Jerlyn kay kontra ana nga balay guys. Ana siya diha ang kana diha nga balay magdog mudog kuno sa ilaha ang kagang usahay. Busod man ari man agi sa ubos. Di ba? So mao ni nga bintahan na ni nga balay nila, komportable na sila Jerlyn ani nga balay. Gamay ra ni nga balay. So kadto dayto guys, ano? Kadto din nangutana nato, nag-comment dito kung pila ito nagasto ani nga balay. So ang nagasto natin kanay yung tibok at tibok ana ni nga balay guys is 48,000. Hapit siya mag
49,000 guys. So ang atong nabuan lang ani, ang atong nagasto, ang kahoy na to ani katong gi-deliver na ko diri is 9,350 akong nabayran. Tapos ang sa Panday guys 11,000 na tong Panday. So nakoy utang karon dito silang Brenda. So salamat kay nilang Brenda Torrejas no. So salamat nilang Brenda Torrejas kay salig sila nato nga mukautang ta silang hardware. So natay utang ditong 28,000 uno G's no. 28,000 G's no mo na itong utang dito silang Brenda nga atong kaduhaon na nato pagbayad ining Abril o ining February o Marso na nato bayaran ang atong utang nga sa hardware no. So salamat ni Brenda Torrejas Adolfo o ni Jigjig Adolfo sa ilang pagsalig sa tuwa nga nakautang ta og materials para diri. Kay kung wa pa ta kautang guys di pa ginato ni siya patrabaho kay gumikan kay dako-dako siya budget no. So may gani kay giutang ta so natay utang ha 28,000 dito silang Brenda. So ang kantidad na ni guys usbon ko ang kantidad na ni nga balay gamay rito ni pero ning gastos na ni og hapit mo 50,000 48,000 hapit na ni siya mo 49,000 guys. Ako maning gilista diri ang kuan ang gasto nato no. So na ako ning gilista na siya guys 28,000 ang utang nato 28,000 uno 50 o 11,000 sa Panday plus 9,000 350 sa kahoy. So mo niya dia guys oh nagdadaya sila diri nagkakuan sila nagkausa diri wa din mo lang silingan. Wa matay lain na kuan. Kay kani ra gyud ban, snack na mahog snack so. No. Kamano ba? Mga sila yung mga silingan, yung mga kaliwatan ni Jerlyn, yung maguwang, yung mga bata. So adire inom kuan og soup. Inom lang ko kay kana Dati yung bana po. Nakas ko diri yung bana. So adire ilang na ko nung limpyuhan ilang palindoton ko nilang bay. Mura ko no siya og kuan na. Ilang bay. Mayo. Wala man kinikilig oh. So ang kulang lang ani guys. Ang kulang lang ng ilang balay ang CR pa. So ato another project na lang nato. So kung di man susunod buwan basta mo kuha lang ta diri mo balik lang ta para pahimog CR no. Then kurente. So ano yan bana? Si pangalan mo daw? Ha? Iyan. Og Gian? Si Gian ni siya mo na yan bana niya. Unya unsa may imo ikasulti daw nga kaya naman din imong balay na sa una murag duda pa jud gas una nga murag di man siguro matinood nga atong mga otro mabalayan no. So karon nahitabo naman gyud natinood naman unya unsa may mo ikasulti nga natinood naman gyud nga naa na ning imong balay. Salamat kayo nga di pa kurang nagbalay. Kung migdaw mga pakuran may ginani. Salamat kayo nga di natrapal ang bungbong. Hindi sabi mag isudog ka to pag mata para kuan signay. Ngun sa pada manood. Salamat kayo sa Utang sa nimo. So mao na siya guys no. Kasi sa una ko dilang balay guys diha diha ilang balay nagbanghirig ilang balay niya ang bungbong trapal gisi-gisi nga trapal niya sako nga pinikas no. So mo na ato pangako murag 4 years gikan siguro to may labay nang upat ka tuig nga ato na vlog ni sila guys. Nya antod karon no. So salamat sa atong mga viewers no nga gitagaan tag grasya para makahimutan ni ani guys no. Sana mahinaot ta guys nga daghan pa tay mahimuan ni ani no sa umaabot ng mga buwan tuig ana nga di lang kani. So kani nga balay guys ikaduha na ni nato nga project no. Ikaduhang project na ni nato. Una kang Ate Esther, ang atong gasto sa kang Ate Esther is almost 100,000. So karon kanina pud karon guys abot gihapon ni siya og 50,000 kay light materials sa man itong gigamit no. So wa ta nakapalit og kani. Wa ta nakapalit og kani jealousy guys kay ang jealousy dito sa balay. Akong jealousy dapat pagulin ko daghan dito guys kay nag-ilis man kog jealousy dito. So mo ni dito ako ning stock ni dito sa balay. So mo nagamit gyud kay diri wa tay gasto mo nang minus ta. Kay kung nagpalit pa tag jealousy siguro mo sobra 50,000 at magasto aning balaya no. Na pag CR wa pag ginato makuha ng CR so almost mo 60,000 siguro gyud da CR na. So karon ang atong gasto ni overall atong gasto ani karon sa pagkakaron is 48,000. Napit mo 49,000 na itong nagastuhan ng balaya guys. So mara ka dere. Hello ate. Ate na medyo nang bugno.
Napakaw na pa, no? Dali, Sila diri, Inday. Diri. So, mo na diri apod kanis bata, mo po ni dinhi ang mo puyo ani daw. Gamay pa yung Dali, bata. yung ko ba nga, nga pala ikwarta, napo, kaya na niya ito ipahimo. Taman. Mo lagi no, mga atog mga andoy ra. Pero sa na to basit kaloy ata. Danda pa na. Nga, Niya ko no, naghirig na po. naguba na lagi sa kanabayang kuan ba? Di Lagi. Saon taman ni. tinagutay daan. Pero ato ako di lang ko mapasaad nung magsaad nga nga mapala sa ning ilaha. Kung magsaad kay nga no ang budget na to kay nagali ni ako nang giutang mga 28 ni ron akong utang ani nga balay. O 28,000 ilang Brenda nangayo man ko sa putas dito kung utang diri sa ilang yun siya nga mo to gitagaan ko nila sa nakuha nila tong ganang materials kabat siya 28,000 uno. So muna ni muna ni guys no turnover nato. Salamat Lord no nga bisan sa kahagipot sa atong budget nakahimo gid gihapon ta ani. Ikwarta ka nang. Nakapahimo gihapon tag balay para sila ni Ate Dirly no. Yang kanang murag ipit brown. So daghang kay salamat Lord nga tagaan minimo, giyahan minimo nga nakapahimo mig balay ani. So, salamat kayo nga sa atong mga viewers, salamat kay sa inyong tanan. Agad rami sa sumbong. Nga naa mo pirmi nagsuporta. So ang tanan natong kita guys no. Ang kung naman ay makita sa atong pag-vlog. So ato ra po diring gikuan guys no. Kay ginagmay raman tong kita sa pag-vlog guys mo nang musakat gyud tag utang gyud utangon lang ginato ni ato na pong bayaran sunod buwan. So sunod buwan. So ingon ani guys. So kani ato gihimo dili lang kay kani atong pag video no atong pag vlog di ni kay para la sa ato kaugalingon kundi para po ni sa uban nga makahatag ka sa uban nung nagkinahanglan sama nila. So napata sa sunod na to guys, sa sunod na tong project ang kuha na po atong sunod project guys no kay nakalinya naman sunod na tong project ang Kitlian sa Barangay Portobillo. So kung nakita niyo dito guys Yung balay no. ato po na siyang maghimuan gyapon sila to silang balay pero dili pa sa karon guys kay nangano magtigom pa budda nya ato sa ning bayaran ang ilahano nga atong nautang pagka man natong bayad usa pa po dito sa Kitlian and then utang gihapon ta kay balay pero mora po dani nga balay no trapal trapalan mo ilang balay. So nakita man niyo tanawa lang guys no nga akong vlog nga dito sa ilang Kitlian sa Barangay Portobillo. Tanawa niyo guys ang sitwasyon po nilang Kitlian. Kung kuan galing yung tato sila to na pero kay sila man gud una man gud sila guys no nga to gikuanan sila. So mo ning una po nato natagaano. So pagkaduha na ni nato, congratulations nato tanan guys kay inangano ikaduha na ni nato patukod nga balay. Osbon ko kang Ate Esther Climero ning gastos ta dito mga 100,000 tapos diri po ning gastos po ta diri mga 50 mil no. So mo na At istil siminto mo dito. salamat kayo sa akong mga viewers no. Sa akong mga viewers na ako ra po ihangyo sa inyo kung unsa may akong mga upload suportahi lang gihapon ko ninyo no. So i-like tapos i-share ang atong mga video nga akong mga video upload para mapaabot po sa uban nga mga view mo gusto mo tanaw sa atong video no. May lagi kwarta. So salamat og mayong hapon no. Congratulations nilang Jerling. Dai salamat kayo. Congratulations senior ana moy balay inyo harani. So naot nga inyo lang i-maintain. Kali limpyo kay pag mga panakay jag may mga bata no. limpyo. Ya para atong mga viewers po mas satisfied nga makakita nga okay ang palibot sa inyong balay. So ana lang no. Ang suga na to balikon ko ra ni puhon. Ngita pa tag budget para sa inyong wire extension. No? Diri ra kuno siyang mama. So wala ta guys no, salamat. Din ato sang panguta ako anon po silang Jerlin no. Nya karon dai Jerlin kay naa naman imong balay unsa may imong ikasulti ngadto sa atong mga viewers no. Nga niya. Daghan kayong salamat sa inyong suporta. Tanan nga imo Sir Arnold, ni Ma'am Christine, sa mga viewers po na ko tanan daghan kayong salamat ning nanginaot ko sir nga unsa nang panalanginan ka sa Ginoo sir kanunay. Hatagan ka pag may grasya para dili lang kami may matabangan. Salamat pa. kayo tao. Dagan kayong salamat ninyo sir. Sangko sa langit akong kalipay. Nga kanang naadoy tao diri sa Merida nga matinabangon. Wa mi nag-expect. Kaya wa mi nagdaw nga naday tao mag-vlog naday tao nga magplano mag-vlog diri nga kanang
mura rami wala ba nga napuday Ginoo naghatag puday ginag-instrumento sa tao nga mao'y magtanaw ko sa kalisod sa tao ba. Mo nang ikaw sir dagan kayong salamat nimo. Proud ko ni mga tao nimo sir katungod sa mong kabutan. God bless you. Thank you. Ya mo ni ang bana no. Si sani Gian. Oh, mo ni si Gian guys, ang bana no. Oh. Ikaw dong, usay another message nimo basig napakay kadugang sa imong mensahe kay kanina ni mensahe naman ka. Basig napakay mensahe nimo nga idugang gyud para atong mga viewers makuan pud sila no. Salamat kayo sa tanan. Like and share po sa mga video ni Sir Arnold. Nahintayin niyo inyo subaybayan para po nga daghan po makita sa iyang mga vlog aron napod sa daghan matabang. Sige, thank you. Nya day. Tanaw na day kanang buksin na kani siya nga mga sinina hinatag ni sa akong mga followers no. So di man siya magpa-mention sa iyang kuan, di siya magpa-mention og si kinsa siya basta akong followers na no gihato na dito ganinas balay. Tanawa day. Tanan. Oh, tanawa na pang wana dapa. Kurtinas ng kurko. Oo, tanawa na day. Na naihabol ko noon ana, magamit na niyo mga habol. No. So gikan na sa akong followers no. Na solid followers na ko Ya, kay naman kay gamayng bata, magamit yun na nimo day, kay naman kay gamayng bata. Oh. Oh, na kay naman mga bata diri na duha ka buk imong anak, so magamit na. O niya banig wa pagoday tayo sila banig guys, sige lang. Then ang kanang uban day, ihatagi lang po ning imong igsuon, hay mo to imong igsuon. Itong anakan. O anas payag, hatagi lang po to siya katong anakan day. So naana siya ma'am no, ako nang ihatag sa ila ang tulo ka plastic no. Nga kuan kana usa ko no kortina kuno na. Taod pangortina lang po diha. So Ngortina naman to ni sila. kay pan. Sige. Dito. Ay, tangtang ka, mawaw ka. So kamo dia amping lang mo sa inyong ako na kay gamay ra ba na. Yung dungagan, so pwede manggali mo maghimo ron pud mog dungagan diri sa gawas. Ug di mag-extend diri So ari ano mag-extend ang diri para sa sugnod gyud og dako diri Diri kay taas pa man. Pwede ra man ni diri extension na bang atupan pa rin diri para di gyud mo dool diri ang kuan. Ang kuan ba aptan pag usa ka sindri sa babaw. Okay. Salamat niyo dong. Thank you. So inyohan na ning balay, anta inyong ampingan ning balay no. Maintain lang kalimpyo. So wala nang ato. So congratulations ninyo ni Jerleno naana mo balay. So may naimo na tong project rong tuiga no. So nakay mo tag project. So muna na guys, so maayong hapon no. Salamat sa atong mga viewers no, sa akong viewers. Salamat Lord, thank you Lord sa grasya imong gihatag no. So nakapabalay ta nila, usbon ako nakapabalay ta sila. Salamat Lord og maayong hapon. Thank you guys, thank you maayong hapon.